Hi guys, may hapon. Ngayon guys ay nakauli na si Alan. Alas 4 na boy. Alas 4:30 na dahi. Ato timplahan og kape. Ha? Ay alas 3 pa di ay. Kenapa ka sa jutian ni Monoy? Hinay sa na boy. Ay, sorry. Nalingaw ako dani ko sa lidagot. Kagawang nani malingaw yung tanaw ba. Lang. Yan papa ni Alan guys, di na magkape og nani. Primero yung Gilper Rineo, siya nga, malimutan ko naman ako, ang gwapo ko no sa, unsa man yung gwapo ni sa itong nasod. Ikaw ang pinakagwapo. Kaya ba ko no, Ay, mga kumpanya rin sama sa mga motor, Siya bura na direk. na nag-ingon mo ko nga, dagan mo kayo ng diner, sumini. actually. Siya mayo, siya, dili ko no, na importante ang mga Hapon o China. But to make manufactured in the Philippines great na nagkuna mayo. May na may English yung papa kay Put it in your engineering ang notebook. course I na. find power mining companies powerful. Mining income, mining business. Individual. You can come over here and buy mines, copper, mine gold, mine minerals. Bali. Find powerful business people in the generation of electricity from the solar. They came over here and part them with Zambia. Zambia na siya open power station city individual who can came over here and buy mines, copper. Umalit na sila, mga bulawan. Lisensyado ko siya sa Amerika. Napaitan. Naghatag ko siya siyang WhatsApp number. Blokabok, yung ngaran o sa mobile nila. Hindi akong gihanggado nga. Ilmer Papadyan, fine at trustworthy in Windsor. Who can approve it you and me. Kita to, busog mo ko. Busog mo ko ka to. Kape ka! Di ko. Stay kape guys. Ako sa dito ba kaya in English ang book. Kaya sakto ba kami ako in English. Nahin ko. There are so many people find a good treasure during the Second World War of Japan. The Hyde Mountain River and Rocky Place. Here are many signs, but the important is the detector so that we sure know that the gold, what kind of mineral. But if you, Pasala ng pan what guys. good business you like here? At sa tinilamayo ganina. Then you want to sabi siya, Pinakaon yung papa ni Alan sa pan. isa siya Ay, nagkaon na siya ganina guys. Ito pa niya Sindan ka niya sa kuan. Bon, Sindan ka niya. Lisensyado Amerikana. Sindan ka niya sa kwarta na sa Atisικές. Kay dati siya ex-army na pag humali na sa ex-army, nakakuha na skubre sa kwarta dito sa ilang gubatan. Nakuha niya ang kwarta. Muli gamit sa negosyo niya. Hantong niluwag yung negosyo. Magpailad ka na, mailad yung ka. Pangayawan ko nagsikas number. Mga kuha na, mga scammer. Kape-kape sa tala ni. Kape-kape. Huwag ko na kape guys. Panra. Hi guys, good morning. Luto tagsud ang sa kamahaw kay sayo ta nagluto is trabaho sa alam guys. Wala na to klase niya kay na may trabaho. Luto tag sayo. Sa kamahaw. Ang luto ko ham. Pukong nga sa guys kayo panaman na itong abuhan.
Buhan na siya guys. O banggera, kusina, kananan, nada ni. Tanan. Dami nga tanan. Pagkaga. Ibalhin ko na mga lamisa dami guys pag mahuman ni dami. Grabe ka init guys. Grabe ka init. Pagkaga. Ito ko kalayo kay grabe ka init. Mubo at ang luwag, mubo. Naluto na guys. Magluto pa tagbulad. Prito ko tagbulad guys. Kang doy na pinalit yapod kong ipadadaan dire. Ito na tong bulad guys. Muuna na siyalan og pamahog guys. Naluto naman ta. Ay din na yung balon. Pinapon na siya. Ikaw na. Kapita guys. Sininula ko na ito. Ito tanda po nga bagang ito yan. Chik! Managkaunsalan guys. Ito pa nag-ilis pa. Ito mga pita. Ito. Hmm? Ay, lungpans. Amni mo mga lungpans eh. Gado sa ako. Agawon mo mga lumbas na magalilindot. Mahabuan ka. Tornadaot.
Iya pa nang ipaayo. Yan guys, si tatay nagpagdag sa... Ano ni siya na kusina? Kusina guys. Oh, ni oy, damba. Ayok lagi rin. Uyog mo lagi. Uyog bitaw. Si mama Ay, boy! Sugat ko isa. Bondake, boy! si nanay guys, nangugas sa plato. Lagi ko sa baboy. Ato talas. Ay, pila miss, Nay. So, dito guys. Tara na mabalay guys. Diba guys? Tara karyo. One guys. So, kapit na mama na ito balay. Nagkaon ko stand. Ani. Guys. Para. Ay, guba. Guba siya guys. Kaya lang na, ako na lang magkawit. Diba guys? Tatay, nagkain sa taas, kaya nagpanday. Si nanay, nakaligo sa baboy. Si mama lang, kasilpon. Si Mimi, nag-video. Diba guys? Kaya ba ito karoon din? Uba na agad. Uba na agad. Dili na kutong-kutong. Wala naman tao dito. Dito rin ito eh. Nay, 4 minutes! Ibangan sa pipe! Nay! Ibangan sa pipe! Pipe naman! Guys, laop to siya guys. Tapos ito guys. Wala pa na naman guys. Tsada na siya guys. Wala tayo watang. Tit. O diba guys? Magandang view. Martilyo lansang. Saan ako lansang? Kay wala man na siya naka-duty guys. So diha po na siya nagtrabaho sa among kusina. Kay saon nga ang motor na ngayon magbahin.
Pag ang motor may mga yugbahin, wagas. Wagas na wagas, yun. Dadto ra ng Sabado, namo nakuanan nga lain iyang kuan, dinaganan. Kay ang bearing din niya napulpog. Nya kay dugay man matrabaho na may vulcanizing dire, pero dugay man matrabaho kay dugay man nag-open. So, pag na kuan na siya, nakauli siya lan, udto na niya. Di naman pwede mag-end og trabahoan nila basta udto na. Alas 8 naman siya nahuman og payo sa motor. Munang wala na siya nakadute. So, dani po na siya magkuan sa among kusina, guys. Magtrabaho. Iyan ang ipanitan, guys. Kay ang panit manggod kay dali og anayon. Munang iyan ang panitan. Hindi mo ba yan sa kuwan sa kinilaw? Ha? Pwede ni ributang sa kinilaw. Okay. Upload mo niya, panit. Himos sa kuwan. Hilo-hilo ka lang yun. Hello. Sumpa mo sa balbal gali na. Hello. Katulog. Gahapon nataod na ang duha ka haligi. Unya ipapuwas to ni ate kay balikog. So ang gipuli na straight na. Balik ko yapon. Ha? Balik ko yapon. Balikog di po na. Impas gara nang balikog lagi. Di naman ko di ka paningala guys basta tugkahoy balikog gina siya. Pero depende lang kung straight gid ang mabutang. Pamutlon ra na ang madidikakaw guys kay musangko man na sa atop. Kuaon ra na siya na putlon ra na siya. Nahalaya na ang nangka nga kuano tinugtog ni Buyet. Mayor ah. Sino na kamot?
Ay, nawa, kapit. Sayang, amigo. Ano man? Tanawa! Ang katong baboy na yung kulbujit, ititiyan sa tabak din. Sige lang. Kay kulangan man ang kahoy guys nga para ibutang ni Alan diya sa may tawag ana sa lagunting. To anang sila ni Buyet sa sapa. Nguha sila kahoy dito sa sapa guys. Kay para mo ibutang ni Alan diya sa lagunting. Sa lagunting bang tawag ana? Sa lagunting siguro. Dalira na siya guys. Makatukod, mapurma lang padingdingan na may kawayan. Dalira na siya. Kay kulangan man ang kahoy dadto guys para ibutang ni Alan sa salagunting. So nanguha sila ni Buyet sa sapa. Apas ko kung harapit sila kasapa. Asa ba ka sila dapit kasapa na maingon. Wala na tao din sa banla guys kaya ang pagawang ko ni Alan nagbalik na sa Valencia. Muli na. Naka sila ni Alan nagkuha sa coffee. Hindi ra ba kayo nila lakaw. Wala na ito makita sila guys kung ahas ka na pa inyo. Hinga na ang payag dan nawala na itaw. Asa ba ka ito naman naman ko? Nandok magugugmo. Sugok dito sa paa nga ko ra. Lawa kabalo kung tuba sila dito or tuba dito pikas. Kaya pa ikaw na ko nga uban ko. Tuwa na sila. Nalakaw na. Ulit ka guys kaya wala na to sila nakita. Kung asa sila nagpaingan. Marag na yun ang abot. Ngayon ang motor. Na yung gusto ni Alan yan guys. Ganina pa nabot. Yung gusto na lipan sa Medina. Nagbingawan sa siya sa iyang manoy. Iyang papa. Naglaag po na siya din panagsa. Ada bisita na to guys. Yung nakagwapa na to nga bisita. Bagong alot, bagong tina. Dami ni. Tiyotik. Ah, Sila lilin balay. ano sa kan? Suman sila. Sa balanghay? Ingon siya ba? Mag-uban daw siya nako kung mag-uli na daw ko. pauban na. Kung unya, ispila man mo siya nga, uma daw ila klase. Oh, pauban na. Nay pa, ingon siya nga, ikaw na daw yung mag-apas ito. Unya, mingaw mo na na siya nga ipatulong siya dito sa Medina. Imo na bata. Mamay mo bata, di mo na. Ingli ka na. Ihatag na natos mini guys. Mag-uli ka, mag-uban ako ni mo. Mingaw ni mo na na siya nga. Di magkato sa Medina ako mingaw. May lang kung mingaw, di siya dito. Naog di ko mingaon, di sa kumaganto. Maglakaw yan ang ibe. Bakit nang sa tik Wait.